Sayon ba ang pagbuhat og maayo? Amo ikaw ang gipasalamatan. Nalipay kami. Ang among mga kalag nalipay. Kay kami nasayon nga ikaw makig-uban sa among mensahe karon. Ablihi ang among mga una-una, bisan tuod Ginoo. Ang uban kanamo naminaw ra sa among mga sakyanan. Ang uban kanamo naminaw sa atubangan sa among mga telebisyon. Apan ikaw Ginoo magapakunsad sa imong balang espiritu nga ang among pagtuon karon. Among madawat ug ikaw Ginoo among madayeg. Tabunin na usab ako Ginoo sa imong cross nga unta ang ilang makita mao ikaw, dili ako niya sa ilang atubangan. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Kinitanan namong gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Sayon ba ang pagbuhat og maayo? Mao ni atong hisgutan karon. Sayon ba ang pagbuhat og maayo? Siguro lisod ang pagbuhat og maayo. Usahay. Hilabi na kung ang kanang naabit ta simbahan o niya gatan-aw ta sa lyrics sa atong gikanta o niya ulahi pirmi ang gapadagan sa projector. Siguro mawad-an ta sa kaayo sa dihang daog-daogon ta. Siguro mawad-an ta sa paglaom sa dihang mipadagan ta sa atong sakyanan o niya gi-insertan ta o niya hangtod hapit ta mabangga. Siguro lisod ang pagkamaayo kung sa atong utlanan, sa atong yuta, gikuhaan ang atong yuta. Siguro dili ta makahatag og maayo nga reaksyon kung doon ay magbiay-biya na to, magsaway sa atong sinina, magsaway sa atong sinuluban. Karon nga gabi, mga kapaglaom, atong hisgutan kung unsaon nga magpabilin ta nga maayo. How we can have kindness as the fruit of the Spirit. Atong basahon ang atong bersikulo, niining simana sa atong pagtuon. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience or forbearance, kindness. Kindness. Are you a kind person? Ikaw ba usa ka maayo nga magsusunod sa Ginoo? Are you a kind person? Sa Griego, ang kindness sa Galatia 5, versikulo 22, sumala pa sa sinulat ni Barclay, comes from the Greek word Christutis. Christutis, which not only means goodness as quality or of purity, but also a gracious disposition in character and in attitude. It encompasses tenderness, compassion, and sweetness. Mauna siya nga ang uban nga magsusulat, nag-ingon sila nga ang kindness mao ang compassionate, the product of compassionate love. Ang kindness kuno mao ang produkto sa gugma nga gitawag og compassionate love. Compassionate love. Sa Colossus 3 versikulo 12 nag-ingon, therefore as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Atong suluban ang atong kaugalingon pinaagi sa atong pagkamaluluyon, sa atong pagkamaayo, sa atong pagpaubos, o sa atong pagka-mapainobsanon. Mauna siya ang tugon, atong mensahe karon nga pag-aralon, unsaon nga ma-develop atong mahatagan og pag-uswag ang atong pagkinabuhi nga pagkamaayo. Sa 1 Corinto 5 versikulo 15, make sure that nobody pays back wrong for wrong, but always strive to do what is good
for each other and for everyone else. Usahay dili ta makaantos na ay mubuhat na to dili maayo, ato po na yung buhatan o dili maayo. Karon atong pagatunan kung unsaon nato nga makabatunta sa pagbuhat og maayo ngadto sa atong isig katao. Sumala pa sa sinulat ni Firusi, niingon siya, I believe that if we stop to think, it is clear that our very survival, even today, depends upon the acts of kindness of so many people. Right from the moment of our birth, we are under the care and kindness of our parents. Kung sa kuno yang gingon, kita kuno na tao nining kalibutan na pinaagi sa pagkamaayo, buhat sa pagkamaayo sa mga tao nga naguna nato sama sa atong ginikanan sa dihang na tao ta. Unya, kuno sa later life sa atong kinabuhi, when facing the suffering of disease and old age, we are again dependent on the kindness of others. If at the beginning and the end of lives, we depend upon others. Kung nagdepende ta sa uban, bisan sa atong pagsugod sa atong kinabuhi hangtod sa katapusan, nagdepende ta sa mga tao nga ning tabang, ning buhat sa kamaayo nato, sa maayo nga butang nato. Karon ang iyang giingon, why then in the middle when we have the opportunity, should we not act kindly towards others? Karon kay pwede nato mahimo ang pagkamaayo nganong dili man nato buhaton. Sakto ang magsusulat mga kapaglahon. Dili ta magpaabot nga dili na ta kabalo mubuhat tumayo. Dili ta magpaabot nga naglison na ta ginhawa. Dili ta magpaabot nga gamay pa ta. Karon ang sakto nga panahon alang sa pagbuhat og maayo alang sa uban. What is the hindrance of doing kindness? Unsa man ang nakababag nganong dili nato mabuhat ang pagkamaayo ngadto sa uban. There are too many reasons. Daghan kayo og mga hinungdan, hindrances nganong dili ta makabuhat og maayo, apan akong ihatag ninyo ang pipila lamang. Una, incompetent. Dili ta takos. Mauna nga dili ta makabuhat og maayo kay dili ta takos. Ikaduha, insecure. Wala tay kasiguruhan. Dili ta makabuhat og maayo kay wala tay kasiguruhan. Kay nagtuo ta, nagpaabot ta, nga balusan ta. Munang dili ta magbuhat og maayo hun, dili ta makasiguro nga balusan ta. Ikatulo, inconvenient. Dili conveniente para sa ato ang pagbuhat og maayo. Are you a person of kindness? Kamu ba mao ang tao nga gabuhat og maayo? What is wrong with the world? Samtang dito sa London, kining gitawag og London Magazine, usa ka magsusulat sa matag end sa quarter or kanang segment bitaw nila kada semana, doon na sila himuon nga pangutana nga diin ilang iimbitar ang mga tao nga nagabasa sa London Magazine sa pagpadala sa ilang tubag ngadto sa magsusulat sa editor. Unya niining semanaha, usa ka nindot kayo nga pangutana nga gipangutana didto nga segment pagkahuman gyud sa magazine. Nag-ingon dito, what is wrong with the world? Unsa man gid ay problema sa kalibutan. Daghan kayong mga tao nga nagsulat kung unsay problema sa kalibutan, ang uban pila ka mga pages gisulat aron lamang mapahibalo kung unsay problema sa kalibutan. Apan dunay usa ka tubag nga hilabihan kanindot nga mo'y gi-publish kay ngano man gamay ra kaayo ang tubag. Kini mao ang sinulat ni G.H. Chesterton. Unsa iyang tubag sa pangutana, what is wrong with the world? Ingon na siya,
ang sayop sa kalibutan mao ako. Mudawat bata nga kita mao'y sayop sa kalibutan. Mudawat baka mo nga kamo mao'y sayop sa kalibutan. Mudawat kako nga ako mo'y sayop sa kalibutan. Are we a kind person towards others? Ikaw ba maayo sa uban? Nakahinumdum ko sa experience ni Ruth. Sa dihang giingnan siya ni Naomi. Ingon siya, Ruth, namatay naman ang akong anak. Unya ang imong igsoon nga si Opa tuana milakaw na. Akong gusto kapahibalon nga gawas nun nakakaron. Pwede na ka muuli sa inyong panimalay kay wala namang ko'y pamilya nga mahatag nimo. Wala namang ko'y anak nga mahatag nimo kay tigulang naman ko busa. Ako kang hangyon nga pauli na sa inyo. Kabalo ba mo kung unsay tubag ni Ruth? Ingon si Ruth, don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go. Where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God, my God. Where you die, I will die. And where I will be buried, may the Lord deal with me, be ever so severely, if ever death separates you and me. Pagkanindot sa mensahe, nga gihatag ni Ruth ngadto sa iyang ugangan. Usahay dili ta makasabot sa atong ugangan. Usahay bisan dili gani papahawaon, ato lang papahawaon dan apan lahi si Ruth. Iyang ipakita ang iyang kaayo ngadto sa iyang ugangan. Ingon siya, kung asa ka mo paingon, dito usab ako. Kung asa ka magpuyo, dito ako magpuyo. Ang imong mga katawhan, akong mga katawhan. Kung asa ka mamatay, dito ko mamatay. Kung asa ka ilubong, dito ako ilubong. Commitment sa usa ka anak ngadto sa iyahang mother-in-law. Doon na katay batasan nga sama niini. Ang pagkamaayo ngadto sa uban, ang pagkamaayo ngadto sa mga dili angay nga higugmaon, ang pagkamaayo ngadto sa mga balo, ang pagkamaayo ngadto sa mga masakiton, sa mga bata nga dili ang ayan higugmaon. Ingon sila mga kapaglaom, sayon ra kay higugmaon ang mga tao nga gwapa o gwapo o maayo nga kahimtang. Apan, kumusta man ang mga tao nga nagkagidlay, nagbitay ang sipon, dili maayo ang panagway, walay maayo nga pagkaon, ato kang mapariha og pagtagad, sama sa pagtagad nato sa mga tao nga lovable nga mga tao. Dunay tibul story mahitungod sa usa kay ant o ang dove. Kining hulmigas, samtang ang hulmigas naglangoy-langoy didto sa tubig, hapit na malumos, nakakita ang salampati niining naglisod og pangita sa iyang ginhawa nga ant. So ang iyang gihimo, iyahang gipaksian og sanga sa dahon, unya iyahang gilabay ngadto sa ant. Sa dihang ang ant nakakita sa dahon, siya mipatong sa dahon og naluwas ang maong ant. Unya samtang ang salampati tiraduron na unta sa usa ka tawo, unsay gihimo sa ant, iyang gipak ang kitin sa tao, unya wala maigo ang salampati. The feeble help us, and who falls into the river. Unsay nahitabo? Sa kaayo nga gihimo niining salampati ngadto sa usa ka gamay kayo nga amigas, nabalusan siya tungod sa iyang kaayo nga gihimo ngadto sa amigas. Are you a kind person? O sa kadlaw ni ana, impaingon ko sa simbahan, dili ito Sabado,
apan Domingo, kay dito sa among simbahan, gapanghatag mi og mga pagkaon, kining gitawag namo og ga-distribute mi og mga food sa matag Domingo. Siguro karon dili na kada Domingo, usahay ka usa na lang sa usa ka bulan or kaduha sa usa ka bulan. Apan amo gitong nabatasan nga sa matag Domingo sa una nga panahon nga didto pa ko sa mao nga church. Kapanghatag mi og pagkaon ngadto sa mga tao sa gawas, sa komunidad. Unya sila moadto sa simbahan, unya mukuha og pagkaon. Sa dihang mi hapit ko sa target, sa dihang mi hapit ko ning turn left ko, ning sign ako paingon sa turn, natingala man ko nga dunay isog kayo nga babae nga naa sa akong likod nagsinggit-singgit. Dili maayo ang inistoryahan. Unya kay pa-turn left ang kuning hunong ko dinhi sa turn, naa may duha man ka left turn ang pa-turn. Ning tapad ang katong babae nga nagsakay usab sa iyang sakyanan dinhi sa akong kilid. Sige siyang kasinggit-singgit, unya sige siyang ka-action nga ipaubos ang imong window aron makadungog ka sa akong kasaba. Motoy ako nasabtan, sabot niya pasubot. Iyang gusto ipaubos ang akong window aron siguro iya kong makitaan, makasabaan og tinuod sa iyang kasuko. Wa ko kasabot kung nganong nasuko siya, wa ko kasabot kung sa akong gihimo nganong nasuko siya nako. Apan sa dihang akong gipaubos ang window, ang kining bintana sa akong sakyanan. Sa dihang nakakita siya nako, lo and behold, ako mga nailhan ang babae. Ang babae sakop namo sa among iglesia. Unya, dili lang kay ordinaryo nga sakop, apan siya mo'y head sa Dorcas Department. Sa dihang iyang nakita na ako naong, sa dihang naubos na ang window. Nakita nako mga kapaglaom ang dali nga pag-usab sa iyang naong. Isog kay sa permiro, pula kay ang naong sa kasuko. Nako, apan sa dihang niya nakitaan nga iyahaman na yung pastor ang iyang gikasaban. Naingon siya nga, I'm sorry, pastor. I'm sorry, pastor. Maora to iyang giingon. Usahay, mawad-an ta. Nining atong pagkamaayo sa uban. Are you a good person? Ikaw ba usa ka maayo nga tao? Imo bang mapugnan ang imong kaugalingon, ang imong kasuko ngadto sa uban? Kung dili mapugnan, doon na gyud trahedya nga mahitabo. Muni ang naong sa babae nga suko gay kay nako, apan sa dihang nakitaan ko niya nautro ang iyang naong. Naluspad. Instead, nga pula kayo, naluspad. Nakakita, nga ayahaman ng pastor ang iyahang gikasaban. Ang karon, ato na sab hisgutan, ang ikaduha nga tupiko nining gabi. But the fruit of the Spirit is goodness. Inyo ba nakitaan kung unsay diferensya ni ining kindness and goodness? Matod pa sa mga sinulat, mauni siya ang twin nga character nga atong makitaan nga prutas sa balaang espiritu. The fruit of the Spirit, which is kindness and goodness. Twin kuno ni sila kay nga naman, pari-parihara og meaning. Sabi ni Isaiah, unsa man ni? Kung ang kindness maayo, unsa man ning goodness? Pagka maayo. So parihara, maayo og pagka maayo. Atong diskubreon kung unsa gining goodness karon, kung unsa pod ang ilang differentiate ni ining kindness. Matod pa sa usa ka magsusulat nga si William Barclay. Kindness and goodness are closely related that sometimes it is not easy to distinguish between them. A kind person is also a good person. A good person is by nature a kind person. Both of these characteristics stem from love. Someone has said that patient is suffering love, kindness is compassionate love, and goodness is ministering love. Ha! Doon na ay relasyon? Kay nga naman, kining tulo
nga atong gihisgutan karon ug katong miaging gabi nga atong gihisgutan mahitungod sa pagpailob, maayo og pagkamaayo, relasyon og produkto kini byproduct of love. Mao ni say produkto sa gugma kun ang gugma na kapuyo sa imong kinabuhi. This is the byproduct of love. Mato iya pang gidungagan, ingon siya, kindness in Galatians 5:22 comes from the Greek word Christoutis, which not only means goodness as a quality of purity, but also a gracious disposition in character and attitudes. It encompasses tenderness, compassion, and sweetness. Pagkanindot ti ay niining kindness. Unsa man po diyang giingon sa goodness. Goodness then speaks of service or ministry to one another, a spirit of generosity put into action. Unsa kuno? Ang pagkamanggihatagon gibutang sa action of serving and giving. It is the natural result of kindness. Unsa kuno? It is a natural result of kindness. That inner quality of tenderness, compassion, and sweetness. All of this is summed up in the word love. Love is kind and good, always seeking to minister to the needs of others. Muni ang sinulat. Karon ato ikumpara. Kung sa ang diferensya atong itapad kining duha nga atong gihisgutan karon, kindness and goodness, unsa maging diferensya ni atong tanawon? Definition. Kindness is the quality of being friendly, generous, and considerate. While goodness is the quality of being morally good, virtuous, and righteous. Doon ay gamay nga diferensya. Kung ikaw usa ka maayo, friendly ka, generous ka, unya considerate ka sa uban. Apan kung ang pagkamaayo, usa ka quality nga moral sa imong kinabuhi, unya imuhanang nahimong batasan ang pagkamatarong. So kung imong gi-practice ang imong kindness, mahimo kang goodness, mahimo na nimong tinuod nga batasan. Unsay nature ani? Kindness is an outward expression or action. Expression outward. Pero ang nature sa goodness is an internal quality of character trait. Imo nang nabatasan, nasulod na nimo. Dili na makawat kay nganuman ni ana nimo. Dili makita sa uban apan naa sa imong kinabuhi. Imo nang nabatasan, imo nang gisunod-sunod. Mao nay diferensya sa kindness and goodness. Motivation often stems from empathy and a desire to help others. Mao nay kindness. Apan ang goodness involves moral excellence and doing what is right. Bisag unsa pay mahitabo sa kalibutan tungod kay naimo nang nakinabuhi, mao na siya ang pagkamaayo. Unsay relasyon? Kindness is a way to express goodness. Unsa kuno? Ang kindness kuno mao ang paagi sa imong pag-express sa imong goodness. But goodness is the foundation that leads to acts of kindness. Kay binuhatan maning kindness, kung naanan nimo ang kinabuhi, imo nang mabuhat, resulta sa imong inner nga batasan. So in return, for example, ang kindness offering to help a neighbor with groceries, sending a thoughtful message, smiling at a stranger. Muna siya ang kindness. Imong gipakita sa imong outward nga appearance. Nga nag-smile ka, imong gihatdan ang imong silingan o maayong pagkaon. Pero being good is being honest in difficult situations. Dili ka kabalong mamakak. Dili ka mamakak sa imong asawa. Dili ka mamakak sa imong anak. Dili ka mamakak sa imong silingan. Showing integrity, acting with selflessness.
selflessness. Ingon ana ang diferensya sa kindness and goodness. Doon ay akong nabasahan ni sa Facebook. Siguro, ang uban ninyo, napunta nagkamakuha ng Facebook. Pero kini usa sa akong nakuha dito sa Facebook. Sinulat ni Wasala. Ako ning nakuha niya atong June 16, 2023. Sa dihang doon ay usa ka tigulang iya ning eksperyensya. Ninglin niya siya, unya kay tigulang naman siya. Sa dihang pag-order niya, naayo sa kababaye nga grabe yun kanang ginaapura gid siya, unya kay tigulang naman siya lagi. So hinay ang iyang pag-order sa iyahang order. Katong babae nga nasa luyo, sige yung action, sige yung pamalikas niya, sige gipatingog ang iyahang serbato. Sa Amerika, mga kapaglaom, kung magpatingog gani ka sa imong serbato, meaning you are rude. Dili maayo na nga batasan dito sa Amerika, pero dito sa Pilipinas okay ra kay usahay ang atong serbato dinhi naapay sayaw-sayaw. Pero dito it's a rude when you use your horn. So katong babae nga naa sa ang luyo, medyo batanon pa. Siguro na ay mga 30 ang edad, niya siya naana sa iyahang almost 80. Sa dihang ni order siya hinay kayo ang babae dito sa ang luyo, siging reklamo. Pero sa dihang nahuman na siya order, o niya ang babae naka-order na sad, pag-agi niya dito sa cashier, giingnan niya ang cashier, ingon siya, day, palihog ko og kwenta sa akong baryunon, o niya i-apil tong gasunod nako. Siguro, sa dihang pag-agi na, imbis nga, mupaingon na siya dito sa pagkuha siyang pagkaon, ang babae, pag-agi niya dito sa cashier, nahibalaan niya nga ang iyang pagkaon, gibarya na sa nakauna niya. So instead nga masungo siya, iyang gibabay-babayan ang katong tigulang nagpasabot nga nagpasalamat siya sa iyang rudeness nga gipakita ni adtong tigulang. Gihatagan siya og kindness sa tigulang. Wata kabalo kung batasan na bagya niya nga mao ang gitawag og goodness. Pero ni adtong panahon na iyang gipakita ang iyang kaayo. Sa dihang naabot na sa dito, pagkuha na sa pagkaon, ingon na siya nga akong kuhaon ang akong order o ang order sa babae. Katawanan. So sa dihang, dito na siya, pagkuha sa order, instead nga iyang order, iyang kuhaon, iyang gikuha ang iyang order, o niya gikuha po niya ang order sa babae. Pag-agi sa babae dito, hilabihang sukuha sa babae kay ngano, wala naman niyang order, gikuha naman sa lalaki. O niya, matod pa sa lalaki, dito gyud nako nakita kung unsa di ay ang dili maayo nga batasan kung imong ipagawas sa uban. Are you a kind and a good person? Ikaw ba maayo? O pagkamaayo nga naa sa imo ang imong batasan? Sumala pa sa sinulat sa Marcos 10, versikulo 17 pa sa 18. As Jesus started on his way, a man ran to him and fell on his knees before him. Good teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? Siguro nakahinumdum mo na ining nga istorya. Ngas, niining usa ka rich young ruler. Bidagan siya, paingon kang Kristo. Unya mingon siya, good master, good teacher. What must I do to inherit eternal life? Sa versikulo 18, ingon siya, why do you call me good? Jesus answered, no one is good except God alone. Makasusubo lang ang butang kung kahinumdum mo kung sa'y naitabo nining rich young ruler. Nasa dihang gi-require siya sa Ginoo. Yan namang nabuhat ang tanang butang, ang napulo kasugo iyang ibuhat, apan ingon siya, ibaligya ang imong mga butang o ihatag sa kabos. Apan didto siya na fail mga kapaglaon.
kay naara say outward nga appearance sa pagkamaayo apan wala niya kinabuhi ang iyahang pagkamaayo. Matod pa ni Ellen White, highest than the highest human thought can reach is God's ideal for His children. Godliness, God-likeness is the goal to be reached. Ang pagkamaayo di ay gikumpara sa pagkaginoo. Godliness, pagkaparihas sa Ginoo. So ang pagkamaayo gikumpara pariha sa Ginoo. Batasan sa Ginoo. Kaya nga naman, ang Ginoo ra mo'y maayo. Ang Ginoo ra gyud mo'y maayo. So, unsa gikumpara ang pagkamaayo ngadto sa God-likeness. Sama sa batasan ni Kristo. Sa Luke 10, verses 25 to 37. On one occasion, an expert of the law stood up to test Jesus. Teacher, he asked, what must I do to inherit life? So atong padayonon tong rich young ruler. What is written in the law? He replied, how do you read it? He answered, love your neighbor, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind and love your neighbor as yourself. Ingon siya, ako na ning nabuhat tanan Ginoo. Ako na ning tanan nabuhat, gikan sa akong pagkagamay, ako na ning nahimo. But he wanted to justify himself. Gusto niya nga i-justify iyang kaugalingon. So he asked Jesus, and who is my neighbor? Kinsa man diay ni ang akong silingan? And Jesus replied, a man was going down from Jerusalem to Jericho when he was attacked by robbers. They stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. A priest happened to be going down the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side. Iya dayang giisgutan ang batanon. Samtang nangutana siya, kinsa mangiday ni akong silingan. Ingon day nang Ginoo, ang imong silingan, mao ni ang mga tao nga nagkinahanglan nimo, ang mga tao nga nagkinahanglan sa imong tabang. Ako kang sultian, nga dunay usa ka tao, nga siya gipanamastamasan, unya, didto siya sa daplin sa lalan. Unya, ang pirmiro nga niagi dito, mao ang tao, nga inila sa susyudad. Kaya nga naman, usa siya kalibay, usa kapari, usa ka pastor. Apan sa pag-agi sa pastor, iyang nakita ng tao nga nagsakit. Iyang nakita ng tao nga gikinahanglan og tabang. Apan miadto siya sa pikas bahin, pikas tampi sa dalan. Ang sunod nga miagi, kung atong subayo ng istorya, mao ang usa ka Levite. Ang Levite sa unang nga panahon, susama ra sab sa pari nga nagabuhat og maayo diha sa iglesia. Mga tao nga nagtrabaho sulod sa ato iglesia. Nagatudlo sa balaod. Apan sa iyang gihimo, miagi usab sa pikas. Sa dihang miagi ang katapusan nga tao. Dili siya nila. Ang iyahang kinabuhi, nahugawan, pinaagi, sa dili tinuod nga dugo sa mga Israelites, kay dito siya nagapuyo sa Damascus. Usa ka Samaritanhon nga tao. Kaya ang mga Samaritan, mga kapaglaom, na miksan sa lain nga dugo. So kung namiksan ka sa lain nga dugo, dili ka ang kunon sa mga Israelites nga iya kang igsoon. So ikaw, usa ka foreigner para sa mga Israelites. Apan sa dihang miagi ang usa ka foreigner nga dili magtotoo, wala makaila sa Kristo tungod kay nawala na sa pagtuo. Apan sa iyang pag-agi, iyang nakitaan kining usa ka tawo nga nagkinahanglan sa iyang tabang. Ug iyang gitabangan. He went to him and bandaged his wound, pouring an oil and wine. Then he put the man on his own donkey, brought him to an inn, and took care of him. The next day he took out 2 denarii and gave them to the innkeeper. Ingon ani ang sitwasyon. Dili kayo maayo paminawon nga ang mga tao nga nagserbisyo unta atong gi-expect nga mo'y maghimo og maayo, wala hinuon na naghimog maayo. Apan katong tao nga dili angayan nagbuhat og maayo, mao hinuoy nagbuhat og maayo.
Nangutana dahil si Kristo, which of these three do you think was a neighbor to a man who fell into the hands of robbers? Kinsa man ka niadtong tutulo ka mga tao nga nilabay, nini nga tao, ang tinuod nga silingan sa tao. Ingon dayon, ang usa ka expert of the law, ingon siya katong mitabang niadtong tao nga gikawatan. Ingon din siya nga, go and do likewise. Are you a kind and good person? Are you a good person? Being religious doesn't make you good. Being like Christ make you good. Dili ang pagkareliyoso nga pagkatao mamahimo tang maayo, apan ang kinabuhi nga sama kang Kristo maayo. Kay nga naman, ang tawhanon nga panghuna-una, mutanaw lang, apan ang maayo nga pagbuhat, muhunong og mutabang. Sumala sa istorya ang duha, unta, nga dapat mo'y mutabang sa usa ka tao nga gikawatan, hapit na mamatay, apan ilarang giagian. They just stare away. But the good man, the good Samaritan, stop and help. Inguna na ang kinabuhi. Ang tao, kung na-curious ka, igo ra ka mo stare, but goodness stops. So curiosity stares, but goodness stops. So ang good Samaritan, nihunong siya because he is a good person. He has the goodness in him. Unsa ganito, goodness is God-likeness. Sama sa batasan ni Kristo. Sa dili pa ko muhunong sa mensahe, tunay eksperyensya ang akong pagadalaw ninyo. May eksperyensya ni Pastor Carl Hafner. Si Carl Hafner, naani siya sa Loma Linda University Church. Then, dito ko na membro. Ako ning dalaw ninyo ang iyang eksperyensya before ko mulingkod. Niadto siya sa Denver, o niya, dito sa Denver. Kining Denver, naana sa Colorado. Kung imong adto ang mapa sa Amerika, naana sa tunga-tunga sa Amerika. So, samtang niadto siya dito sa Denver, doon ay gitawag dito nga rodeo. Pero, pinasay nga rodeo, gitawag og PRCA rodeo slack. Unsa may buot pasabot ani? Unsay nakadiferensya ani? Tungod kay dili ni siya ordinaryo nga rodeo. Ini kahuman sa katong rodeo nga natural, nga katugyong sakyan nimo ang baka, nga imong tumbahon ang baka, unya musakay ka atong baka nga wild, unya kinsa to'y pinakadugay nga mahulog sa baka, mo to'y makadaog. Naapoy, imong targiton ang baka, unya imong gamitan sa imong pisi, unya imong dakpon ang baka, magsakay ka sa kabayo. So mo ni siya nga rodeo. Apan ang pinakanindot gyud ani nga rodeo kumuadto kani, kinig yung pagsakay niining mga bata, niining wild nga karnero. Kining mga wild nga karnero, wa pag gini masakyan sukad-sukad. Unya once gani nga musakay kani mga wild nga karnero, ilamba-lamba kay idasmag-dasmag kani niya ang catch nila ani kung kinsa to'y pinakadugay nga mahulog, mautoy makadaog. Samtang galingkod sa dito, ang tawag di ay ani nga event gitawag og maton busting. Kanang usana siya ka karnero. So maton busting, meaning musakay ka anang wild nga karnero. Unya dili mga dagko ang musakay, katug yung mga bata pahamoy pasakyon. Sa dihang nag-andam pa ang mga kabataan, dunay usa ka karnero nga hilabihan gyud ka wild. Nakita sa pastor nga kini nga karnero hilabihan gyud. Ingon siya kung kinsa gyud makasakay aning karnero ha.
Ambot lang kung unsay mahitabuan ni hilabihan ka dako, unya hilabihan ka wild, unya hilabihan ka maot ug dagway, unya napagisungay. Isya kinsa kay makasakay ani hilabihan yo kahadlok ani. Tinuod man, nag-announce na ang mga announcer, gipang-announce na kung kinsay mo sakay ani pangalan sa kaniro, unya kinsay mo sakay, gibutang na dito tanan. Hangtod nga ning gawas tong gikahadlukan na gyud niya nga karniro. Kabalo ba mo kung sa ingalan sa karniro? Sa dihang gi-announce na, niingon dayon ang announcer nga, here comes the very best, the very wild, the devil's sidekick. Ang pangalan dahil sa karniro nga hilabihan ka wild, hilabihan kadako, ug hilabihan ka wild, ginganlan og devil's sidekick. Angayan yun sa iyang pangalan. Kinsakay mo sakay, o gi-announce ang musakay nga babae. Babae pag inang sakay, mayroong tatong lalaki, pero babae ang musakay. Sa dihang ginganlan ang babae, nag-uol na si pastor, siya nga, kinsa mang ginikana nga nagpasakay, ani kawabay batasan aning ginikana. Og sa dihang misakay, na ang babae, unya, giablihan ang gate. Pag-abli sa gate, imo nakitaan nga hilabihan yun ka wild sa karniro. Kay wala good sukan-sukan nga nakasakay sa iyang likod. Ning just magbisan asa lang gibanga-banga hangtod nadugay nga nalagbot ang bata. Unya, nahagbong. Unya, wa mo ginawa. Kaingon ang mga tao nganong gipasakay maning bata aning pinaka-wild nga karniro. Abi nilag namatay na ang bata. Apan sa dihang milihok ang kamot sa bata, ning pakpak ang mga tao kay buhi radiay. Sa siging gayaw-yaw ang atong pastor. Wa siya makabalo nga katong tapad niya, mauda ito'y ginikanan sa bata. Niingon dayon ang ginikanan sa bata, ingon siya nga, sir, kanang bata, ako ng anak. Nahilaw og maayo si pastor sa iyang giistorya. Nganong wa may buot ning ginikana, nganong gipasakay man din ni ining wild nga karniro. Murag nawala ang iyang pananaw. Nawala ang iyang pagkamaayo ni adtong panahon. Pero sa dihang nakabalik na ang bata, ngadto siyang ginikanan. Mingon siya nga, Dad, Mom, that was the nicest experience that I ever had in my life. Usahay, makaingon ta nga dili maayo sa atong pananaw, pero di ay sa kinabuhi sa tao, nagminatud-on di siya diha sa iyang Ginoo. Sumala sa experience sa bata, ingon siya, sa dihang ni sakay ko ni adtong karniro, akong nakitaan nga hilabihang gamaya na lang sa kalibutan. Wala ako kabantay nga di ay ang akong mata dito na nakalili ni adtong gamay nga bangag sa akong helmet. Apan sa dihang nawala na ang helmet, ako nakita nga di ay dako kayong kalibutan. Dad, pwede ba nga musakay ko og balik? Makatugod ba ta ang magsigil at tagpanaway sa uban? Atong sawayon ang mga tao nga nagabuhat sa buhat sa Ginoo. Maglingkod-lingkod lang ta tungod kay kita ganahan ra gyud nga magpaabot kung unsay resulta sa buhat sa Ginoo. Apan ang gusto sa Ginoo, we have to go on. Kinahanglan mo apil ta kung unsa man ang kalisod nga atong matagamtaman sumala sa iyang gisaad nga kung kita mo apil sa buhat sa Ginoo, iyat ang panalipdan, iyat ang kuyugan. Mao ni ang panalangin nga atong mabatnan mga kapaglaom nga kung kita magmatinud-anon sa buhat sa Ginoo. Kita mo apil sa buhat sa Ginoo bisan unsa man kalisod. Ang Ginoo dili gyud magabihan nato apan magauban nato tungod kay atong iyang pag-develop
ang atong kinabuhi dili lamang outward appearance apan kun ato nang makinabuhian sa atong tinuod nga kinabuhi ang pagbuhat og maayo. Diha na magasugod ang pagpuyo sa balang espiritu, dili na siya mohawa hangtod sa walay katapusan. Ako mong gibitar nga ugma na usab sa atong ikalima nga mensahe sa ato nga series. Ako mong ibataron nga maghisgot ta mahitungod sa pagkamaayo sa faithfulness. The fruit of the Spirit is faithfulness. Mao ni atong hisgutan ugma. Ako mong gihangyo nga sa dili pa ta magtapos atong iduko atong ulo alang sa pagpangaliya sa atong Ginoo. Ginoong Dios, salamat sa imong kaayo nga imong kaibang giubanan sa among paghiskot karon mahitungod sa imong pagkamaayo. Nang hinaot kami Ginoo nga imong kaming imbitaron sa pag-apil sa imong buhat. Nasayod kami nga dunay kalisdanan nga among matagamtaman, dunay kapaitan. Apan nagapasalamat kami nga sa among pag-apil, ikaw magauban kanamo ug ang among mga kinabuhi. Masusama kanimo ang among pagkamaayo mahimong batasan ni Kristo. O kami makikuyog kanimo hangtod sa walay katapusan. Nagalawom kami nga imo nasab kaming ubanan ugma sa samtang among pagpapadayunon kining amo nga mensahe niini nga semana. Salamat kayo sa imong pagkamaayo kay kining tanan among gisalig sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen.